napata sa entrance mga kalagan. Kadua na tagtubig. Maayong buntag ninyong diha mga viewers nato diha, mga reactor, commentor o mga share sa ato ang ginagmay nga vlog mga kalagan. So naapagyapon ta diri sa ato ang Balilihan Kawasan Falls Serye mga kalagan no. So ato ang mga lakaw ato niaging Sabado mga kalagan, hiwas sa mga kalagan. So ari mga kalagan mabuyo pag-abot namo nya anay mga kalagan tanaw ta sa paduol tagamay diri sa falls mga kalagan, tanawon sa kanindot ang kinaiyahan mga kalagan no. So kung nahibaw lang mo mga kalagan unsa kabugna gid ang tubig nga mga kalagan. So pagtuslob na mo ana pangaligo mga kalagan, amo na po haon midayon ay kay bugnaw kay mga kalagan ug sa kanindot sa panahon mga kalagan gitagaan tag mayong grasya sa panahon sa Ginoo mga kalagan. Nawa siya magulan-ulan kayo mga kalagan no, kay kung mag-ulan pa grabe gyud na siya kalubog mga kalagan ug madaot ug di na nato maliguan mga kalagan sa kusog sa tubig mga kalagan no. So ari mga kalagan tan-aw ta sa ato ang ginagmay nga vlog mga kalagan ug og sa ikaw usa ka sa naglantaw ari mini vlog mga kalagan. So paki-like, comment and share na lang po mga kalagan ug daghan-daghan salamat sa mga tabang ug share sa ato ang mga video ginagmay mga kalagan no. So daghan-daghan salamat. So puhon-puhon mga kalagan diha tanaw na punta sa paduol na puntaan lang yang falls mga kalagan aras kawasan mga kalagan. Padong na po may mga lokso na mga kalagan. So gibadlong mi sa among kauban nga tour guide nga si Kristen ilapan niya mga kalagan nga mabawra daw kuno siya diha mga kalagan may bato. So wa na nga tamo ambak mga kalagan no. So minaw ta sa atong tour guide ug may dadala na tong diri para sa atong safety ug sa atong kaubang mga ligo diha palihog pangwaa ato ang basura mga amigo.